Gidagsa sa daghang tawo ang Uhaw Public Cemetery atol sa unang adlaw sa pag-obserba sa kalagkalag. Aniya ang report ni Just Tony Humamil. Alas 6:00 Lunes sa buntag, giablihan ang Uhaw Public Cemetery alang sa mga buot mo bisita sa ilang mga minatay. Usa si Sherlyn Mico nga nagsayo og duaw sa iyang kabanay nga nakalubong dinhi aron kuno malikan ang daghang pundok sa tao. Nag-una na lang gani mi, dapat supposed to be ugma pa untang tinglag ko karon na lang kay para di maghuot. Nga ugma daghan na jud kay tao. Naman po tay kuan mga mahal sa kinabuhi nga naa sa layo. So, mo nang nihapit mi diri sa dako nga cross. Sa kainit sa panahon, iyahay na lang og pandong kini mga mibisita. Ang uban, gipahimuslan ang libreng gupit nga gihanyag sa usa ka grupo. Dagsa na ang mga tao karon dinhi sa Uhaw Public Cemetery. Kung makita niyo sa atong likuran karon, nagdagkot ang atong mga kaigsuonan alang sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na. Gipahugtan sab sa otoridad ang seguridad karon dinhi sa maong sementeryo aron nga masiguro nga walay mga untoward incidents nga mahitabo atol sa pag-obserba sa kalagkalag. Daghang personay sab nila ang naka-standby sa entrance ug exit sa maong sementeryo aron mo assist sa mga tao. It's very enough, sir. As you can see naman diari sa vicinity natin sa maraming mga gideploy na mga personnel natin. So deployed personnel are coming from different units of the PNP as well as mainstream natin like GSCPO sa mga different stations. Hugot sab nilang gipahinumduman ang mga bisita sa pagtamod sa health protocols, labi na ang pagsulob og face mask, sanglit dagsa ang mga tao. Able ang sementeryo gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 12 sa tungang gabii. Samtang atol sa pag-obserba sa kalagkalag, kapin gatos ka mga driver sa public terminal sa General Santos City ug Coronadal City ang gipailawom sa random drug test, ilawom sa Oplan Biyaheng Ayos Undas 2022 sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 12, kauban ang Land Transportation Office 12. Mapasalamaton ang PDEA 12 nga walay nagpositibo atol sa drug test. Out of 101 po na sinadjak natin for drug test, wala po nag-positive doon. Sa combination po ng conductor tsaka ng driver, kasi simultaneously dalawa po yung areas natin kanina. We also did K9 sweeping and paneling dun po sa mga bagahe ng mga passengers and also the distribution of IEC materials. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.